Hi everyone, maadjong adlaw kaninjong tanan. So nagluto ko karon og saging akong giprito, canola oil akong gamit guys kay mora lang say pwede sa nga mga naipikos then ang uban akong giluto. Ako na siya gibantayan guys kay para din na po siya masunog kay katong upat lagi ka buok kay nasunog kay lagi katong while nagluto ko ato nagtadtad magkupos panakot para sa lutuonon na para panihapon. Manong wala ko kabantay nga nadugay na sa redos wala na bali. Matong pag tan-aw na ko nasunog na madaling pikas. Matong nagkaon ako ani ay kaon naman ta balag sunog kay di man pud ingon og sunog kaadyo kay sa pikas raman nga side ang uban wa man pud nasunog kay lagi nang gibantayan. So magkaon sa ta guys oy kay merinda sa taga Rizot kay gikutom na jud ko ani man sa jud ko nito palengke alas 2 niadton jud ko palengke. So mo ni nagluto na ko guys og chop suey ja ako siyang gibutangan og kanang nay atay sa manok balik 57 nga atay sa manok kay ganahan man gud ko chop suey bawo nganong ganahan kog chop suey jud chop suey sawa gabae ganahan jud kog chop suey ja butangan siya atay mo jud ang ganahan sa usay kaling butangan na siya og balon-balunan kanang batikon pero ningon pud sila nga bawal kuno pud anong nay kanang nay batikon pud ja atay ra lamang pas manok ang gibutang ja kaon ako ja mo nig tawo nga gilutong nunoy gahapon masiguro gabi masiguro ni ja buwad tulo ka buok sobra na kay giluto gay nang buntag nagbawon siguro sa buwad. So magkaon sa ko guys kay gigutom jud ko so before jud ko makaon mo pray jud ko anang pasalamat sa mga grasya nga nadawat tanan-tanan ug sa pagkaon nato sa matag adlaw-adlaw buntag udto hapon so magpasalamat jud ta guys usa ta mukaon no bisan pag isa ka nakagutom jud ta magkalimot sa mag pray jud ta ja dako jud kog subo ana guys kay gikutasan jud ko dako jud akong hungit anas ba ja akong gisuwayag kaon ang tawong ja medyo murag nalain naman sa sakit na ko ning utrog kuha kay nabis magsakit akong tidyan na double kill na puguan ni injong gabi bis kay na injury pa ko sa akong kamot guys no kay kanang nabikil lagi na akong kamot there is left side na akong kamot so duha jud ko gabi ing way to maadyo kay mangulngul sa jag magabi na jud ug adlawan kay di man sa kaadyo ngulngul gud madadara magud sa naglihok-lihok di man pud malikayan nga mahiluton sa jag hilot ning nunog gahapon ja janggi ay gabi ija pong gihaplasan ja janggi kuanan og tuba-tuban ja di man pud maalikayan nga di jud mabasa kay kamot lagi na manghugas o manglaba pero karon ako manglaba pero kanang manghugas di man pud pwede ug itambak ra na tong kiran-an ja di maglimpyo anang mga CR o ganina naglimpyo ko CR or kanang lababo hindi jud malikayan di mabasa guys so gwantahon sa laman ni na pinasukos lagi sa kay duha naman siguro ni sa kasimana niya ang giagwanta jud siya wa ko nagsabang nunoy nga nabikil na akong kamot kay nadada palagi ni des ni agi patong des domingos gabi wa naman jud na magwanta nagsaba na ko ni nga ngul-ngul akong gipahilot patong nasuko siya kay dapat ko no nagsaba ko dayon kay para nahilot na siya dajon para sin kunog nakuan pa ni ang ugat ani ba murag na unsa ni siya oy wa ko kasabot nganong ngul-ngul ni siya kay nabikil lagi so hapit ako mahuman ani guys kay paspas ko ni kaon kay kanang na ay gigutom lagi ko kay akong kaon man gud kay buntag ug udto ha na magud ang usahon man tong ug panihapon akong kaon sadyo ko ato kog palengke mga alas 2 gal alas 3 sadyo ko makaluto gali kog sadyo so manihapon po sadyo ana so di na po ko manihapon ug balik ug magabi kay mo na po ni akong kaon diet lagi magbawas-bawas at pud timbang inja hapit na ko mahuman ana nahurot jud pud na so salamat sa Ginoo no inja kinuktok pa ko ana nagimot-imot na pugo ana so nag-inom di kog tubig akong i-flex ninyo akong ang gipalit nga tumbler sa TikTok din na nako siya napalit no buy one take three so man siya guys so hapon sa ning abot ning murag wa ra sa kaabot og 1 week ni wa ra sa ning kuan og 1 week ba kay murag kanus ara rin na siya gi-orderhan basta kay dali ra sa janing abot ja free shipping ni sa guys no ja 199 ni siya sa TikTok niya na siya 30% nga discount 199 so 169 na lang akong gibayaran ani kay free shipping free lagi free yang shipping niya mato ni order ko kay kinanglan baya pud na akong tumbler namo nya labi nagmulakaw bitaw mi so nami sudanan og tubig ja kinanglan pud na akong tubig kay lagi 8 glasses a day man jud lagi unta nya kani laging di ta hinginam og tubig wala na ko sa bahay lagi tapuanon jud ko mainom og tubig guys murag siguro sa isa ka adlaw murag ka tulurang baso siguro himala ra man gali siguro ng tulo ka baso ja maso na realize naman jud pud nako guys katong des ni agi nga sige lagi ko kasakit patong sige kasakit akong kilid sa UTI lagi siguro to kay kuwang lagi ko tubig jud manang sige reminders nung des na masuko nas nunoy na kay hay lagi ko kuon ja karon na realize na nga di na jud pud ko angay nga magpagahig-gahig okay ako ra man pud ning lawas pud ako ra man pud magagwanta pud di man pud kuan nga
nakoy bation ihatag po nas lain sa ugi na magwanta. So ako ra man jud mag-suffer man ng kinanglan tag mo inom jud tubig. So mo ni akong goal karon no, Charis goal kintahay wa gabae, pero tinuod jud guys, mo ni akong goal mo na ni palit kog ani kay ako akong self nga self akong akong kaugalingon nga kanang na makahurot jud kog tubig sa isa ka adlaw og kaning isa ka kuan kaning dako guys, kay kinadak-an kay 200 ml man ni. So kani ikaduha nga nas akong gibunot 100 ml na ay 2 liters ay 2 liters inja kaning akong gibunot 1 liter ja sa sud ana akong 1 liter na pa dyan na siya 500 ml o diba 3 in 1 na si siya guys, asa mo mangitaan na sa TikTok ra na si siya guys dyan. Basta kay ganan ko sa color, ako mong pinagpilian sa color black man ang tattoo, pero murag daghan naman jud kog black nga gamit. Uy, hilig pa magaling kog black nga sa na mag-black na bukas akong mga gamit and etc. Man nagpalahi na pug color. So ganan ko sa color ani guys. So sa sulod ay ani nanay siya pataban nga stickers. So kanang basta kay malingaw ko ani inja guys, kay ako na siyang kanang na ay designan lagi ako na siya ipapilit tong stickers nga na ipataban. So ako atong ablihan, so na diri ang stickers guys. Di ba na siya mga stickers nga mga cute kaayo. See? Sa isa ka tumbler nga 2 liters mo na isulod nga stickers nga design. So ato ni ipapilit na ni Angel taod kato sa ipakita ni Angel mga stickers. See, cute kaayo, ganahan ko sa mga design, sa mga color. See, char. So naapa di ay isa ka sticker kay dako lagi 2 liters lagi mo nang giduhan nila ka stickers. Ako gihuwa na man sulod sa sulod ato inja sa isa ka na kuan para tumba pa sila sa kay tungod lagi sa ka excited lagi. So ani ra siguro taman akong yaw-yaw for today's video no. So mo na sa guys, nahuman na akong papilit ang mga stickers. So cute kaadyo, nalingaw jud ko guys, may ganahan pug ko. So salamat kaadyo sa seller din sa TikTok no. So kung wala pa nag-subscribe, please subscribe, like and comment. Thank you, bye everyone.